Dihay usa ka tawo nga may anak na lalaki, nangayog bahin sa katigayunan. Gihatag sa anak ang iyang bahin, o giyakining gibaligya. Ug nilakaw ang bata nung sa laing dapi, di usik-usikan ang kwarta. Sa mga butang nga makita, ug sa iyang mga higala, hurot kwarta, walay barkada. Busa mga anak, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang iyang sugo nga dunay saan, aron maangkon mo ang kinabuhi uban ni Kristo. Dihay sa kababatan nung lalaki, kusog mo supak sa ginikanan, mangupito kwarta para linggawon ang kaugalingon. Ug sa dihang masakpan, di na mo tug-an, imbis mo sulod sa eskwelahan, ato hinoon sa internetan, ato gigasto ang kinupitan, patay oras hangtud mahuman ang ginabuhat kay ni bunga, hagbong ang resulta. Kung sa mga anak, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang iyang sugo nga dunay saan, aron maangkon mo ang kinabuhi uban ni Kristo. Dili pa ulahi ang tanan, naa sa ulahi ang kambuhan. Samtang buhi pa kita, di malikayan nga kita makasala. Kung sa imong hunahuna ang pagmahal kay wala na, higugmaon na to siya, kay gihigugma kita ug una. Busa mga anak, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang iyang sugo nga dunay saan, aron maangkon mo ang
kinabuhi walay katapusan. Kay kita gihigugma sa wala pa kita diha sa iyang hunahuna. Ug kita makasala mga yug ka pa sa iluan sa iya. Busa lakaw ug ayaw na pagabuhatan. Ug mao kini iyang gisulti sa kasulatan.